Bisag unsa ka pa ka maayong modula, unya magpasan kag dagha mga butang, magdala ba kag balde nga nay sulod tungang tubig. Gadribble og bula mulia mga gabitbit po kag balde. Nga nagao niya, ang usang kamot nga nagbalde lisod gayo. Muna nga sa atong kinabuhi, dunay gusto si Lord nga maklaro gyud pag-ayo. Ang tanan nangandoy mo uswag, ang tanan nangandoy og panalangin, ang tanan nangandoy og ninduton sa kinabuhi. Pero siguro ang sa matag adlaw, ang mas bugat, mas may bili, ang mas priority nimo, walay lain ang Ginoo. Ang Ginoo. At the end of the day, ang tanan natong gipaningkamutan, gikas pag-eskwela hangtod na narbaho, nagtigom, nagbalay, palit, bisag unsa, kanang tanan biyaan na nato. Kisa ramay naa nato unya ang Dios.